Dito sa lungsod sa San Jose, bisan wala kayo'y donasyon ang nadawat sa lungsod sa San Jose para sa nabiktima sa bagyong Odette. Gawas lang sa provincial nga kagamahanan, ubos kini sa administrasyon ni re-electionist Provincial Governor Ruel Aragay di gamo. Matod pa ni San Jose Mayor Melnick Logroño nga dili ikalimod nga gamay lang yun ang kadaot dala sa pagtupa sa bagyong Odette sa lalawigan sa Negros Oriental ang lungsod sa San Jose. Sa pangutana kung ano na ba'y mga donasyon gikan sa laing partido nga nadawat sa ilang lungsod. Sumala pa ni Mayor Logroño nga wala sila'y nadawat nga gikan sa laing partido apan kung ugaling modunar idritso sa ilang buhatan o in charge sa lungsod tungod kay sila may nakaibalok og asang lugar ang naepektuhan og asang barangay ang wala pakati o hinabang. Dugang pa ni Mayor Logroño nga kung uban hinabang ang gisagulan kini o propaganda sa politika nga dapat unta tabang-tabang gyud. Nakasulay og dawat nga mga ayuda bisan gikan sa pikas partido dapat unta kung namang ganay mga inana i-centralize gud ta og hatag kay para kami kabalo mamikisay mga importante og kisagoy ng inanglan Word unang politika. Ano mga panahon sa kalamidad, panahon sa kuan kay great equalizer biyan eh. Wa betaw nga pilion sa bagyo. Kinsay igon nadadunan oy mga dakog impact na sa mga sa ubos sa estrada sa Katilingban. But ang mga negosyo po na mga dato maapektuhan po na. So wakan nang mga bagyo kalamidad para sana di ko na untaang ay nga gamiton og propaganda sa politika. Kung tabang-tabang. Si mayoral candidate sa lungsod sa San Jose, Mayor Melnick Logroño.